Gideklara sa kagamahan ng dakbayan sa Sugbo ang state of calamity sa entero syudad nunod sa pagkabalda sa koleksyon sa basura human sa nahitabong landslide niadtong Enero 8 sa Binali, Landfill. Mato ni Cebu City Councilor Dave Tumula kinsa mao ang chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council. Ilang gikonsiderar ang deklarasyon tungod sa pagkalangay sa operasyon sa pagkolekta sa basura o sa insidente mismo niadtong Enero 8 diin ang ihap sa mga namatay misaka na ngadto sa 13. Gani mipaabot ang konsehal og pasalamat sa Barangay Pulog sa lungsod sa Konsolasyon sa pagdawat sa kasabutan nga temporaryong maglabay usa ang dakbayan sa ilahang mga nakolektang basura niini sulod sa 30 ka adlaw samtang gilatid pa ang permanenteng solusyon sa giabagang problema sa syudad sa waste management nga nakahatag og hulga sa pampublikong panglawas. Ang sugyot sa deklarasyon sa state of calamity kay resulta sa joint resolution nga giduso nila ni Konsehal Tumula ug Cebu City Councilor North District Joel Garganera atol sa online regular session sa Cebu City Council niadtong Martes, Enero 13 sa ilang gihulagway nga grave and tragic incident nga miresulta sa kamatayon, pagkaangol, pagkawala og seryosong hulga sa pampublikong panglawas ug sa kinaiyahan. Nunot ni ining deklarasyon, nagtugot kini sa pagpagawa sa 30 milyones pesos gikan sa calamity funds sa kagamahanang dakbayan ug gawas sa Binaliw kay maapuran usab ang mga biktima sa sunog sa Barangay Tejero sa nakalabayng semana. Samtang sa pikasbahin sa susamang sesyon sa konseho, si Konsehal Garganera miduso sa corollary motion nga nagdeklara sa Enero 16 isip adlaw sa pagbangutan ug paghandom sa pagkawala sa mga biktima sa makalilisang nga panghitabo. I move to include in the agenda the proposed resolution to be included in this agenda. One is the declaration of state of calamity that finds legal basis under Republic Act 10121, otherwise known as the Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010, which includes, among others, the occurrence of natural or human-induced hazard. But the Disaster Council already made a resolution requesting the City Council to declare state of calamity on that reasons. Gikan sa dakbayan sa Sugbo, kini si Bombo Joanna Cañete and this is a Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!